Tungod sa kasiloso, lalaki gusto untang magpakamatay na lang nga uban siyang kapuyo. Apan may na lang nga kay nasangit sila sa bagon sa Pangpang sa may Tanawan, Barangay Guadalupe sa Dakbayan sa Karkar. Si Chelo Valiana sa report. Nagkalagyo ang 25 o 21 anyos nga live-in partner tungod sa ilang trabaho. Ang lalaking 25 anyos nagtrabaho sa Danau City, samtang ang 21 anyos nga babae nagtrabaho sa usa ka poultryhan dapit ra sa Tanawan, Karkar. Sa investigasyon, nasuta ni Corporal Chuck Dayuhan, investigator sa Karkar Police Station, nga hilabihan kasiloso ang lalaki nga miawhag na gani sa iyang kapuyo nga mamauli na lang sa ilang dapit sa lungsod sa Balamban. Apan nagdumili ang babae. Base gihapon sa investigasyon tungod niini, gigakos patalikod sa lalaki ang babae o gisapungan ang baba aron dili makasyagit. Dayon may padailo sila sa Pangpang sa Tanawan. Maayo na lang kay nasangit sila sa bagon nga maoy nakapugong kanila nga di molahos sa ubos. Narescue sila mga alas 9 sa gabi o gida sa Karkar District Hospital. Wa na'y plano ang babae nga mopasaka og reklamo batok sa kanhi niya kapuyo, bugti sa dili na niya pagpakita. Giangkon sa babae nga, wa na'y bisan gamay na lang nga nahabili niyang pagbati sa kanhi niya kapuyo. Chelo Valiana, Balitang Bistak.